Ako si Angela. Ako si Thanos. Ako si Mama Amor. Bisaya for Kids! Woohoo! Ang pagdakop kay Jesus. Human sila mangaon, giingnan ni Jesus ang iyang mga tinun-an. Karong gabi una, biyaan ninyo ako. Dili ako, maingon si Pedro, nga maisugon. Dili ko gayud ikaw, biyaan Jesus. Nanghupaw si Jesus. Sa dili pa, mutok-tugaok ang manok sa pagtimbaya sa kabuntagon, muingon ka sa makatulo nga wala ka makaila kanako. Miingon si Pedro, mamatay ako uban kanimo sa dili pa nako buhaton kana. Sa dihang miabot sila sa tanaman sa Getsemani, si Jesus mihangyo sa iyang mga disipulo sa pag-ampo uban kaniya. Ang mga disipulo gikapoy. Nangatulog sila. Nag-inusarang nag-ampo si Jesus sa amahan. Si Jesus nahibalo ngang iyang mga kaaway gusto nga siya mamatay. Nasayod usab siya nga ang iyang kamatayon maoy plano sa Diyos alang kaniya. Siya nagampo. Ipakita kanako ang laing dalan. Kundili, buhaton ko ang imong gipangayok. Sa kalit lang, usa ka kahayag ni sidlak. Adunay ni singgit ug ang tanan nahigmata. Ang mga lider sa relihiyon nagpadala og usa ka panon nga katawhan. Sila nasuko og miduol kang Jesus. Gihagkan ni Judas si Jesus aron ipakita kanila kung kinsa nga tawo ang dakpon. Ako ang imong gipangita, miingon si Jesus. Sa dihang gisulti niya kini, sila nangatumba sa yuta. Mitindog sila, unya gidakop nila si Jesus o gidalangad to sa mga lider sa relihiyon. Kadaghanan sa mga tinun-an ni Jesus, mikalagyo. Apan si Pedro, misunod kay Jesus. Naghulat siya sa usa ka sawang aron tan-awon kung unsa ang mahitabo. Dili ka ba kauban ni Jesus? Naay nangutana kang Pedro. Tungod sa kahadlok, si Pedro miingon, dili ko kauban ni Jesus, wala ko kailan niya. Unya, duha pa ka tawo ang nangutana sa samang butang kay Pedro. Sayop ka mo, miingon si Pedro. Wala ko kaila ni Jesus. Gilimod ni Pedro si Jesus sa tulo ka higayon. Sa dihang nadungog niya ang pagtilaok sa manok, nahinumduman niya ang giingon ni Jesus ug siya mihilak sa mapait. Sa sunod nga episode, atong susihon ang panghitabo sa pagpatay kay Hesukristo ug ang milagro sa iyang pagkabanhaw. Mga higala, palihog paki-like ning video aron magpadayon ang YouTube sa pag-suggest ani nga video sa mga Bisaya viewers. Daghang salamat ug kita-kita ta sa sunod nga episode.